Hello, bro. Hello. Hello, Brad. May gabi. Unsa may ito'y kalagad? Happy Sabbath day. Happy Sabat sa mga Hudyo. Nagkuha ko, Brad, kay ang imong kuha murag pangdaot na sa Adventista. Ano, gigiyon sana kung Sabadista, ge? Lahat mo, Brad. Giyon sa pagdaot. Pareha ko ng imong ikuha ng gipamulong ni mga Nga. murag. Kanang gapang correction sa about sa Adventist nang kung magbuhat o pagwali. Tinuod man sad. Amin mo ito, Brad. Ako produkto pagbuhat na, Brad. Nitungod na ng Adventist, Brad. Ha? Produkto ko ana, Brad. Kanang Adventist sa ilang pagtulunan, Brad. Produkto Sabi mo, ka. Brad. Dayon, kamusta imong pagka-produkto? Sabi mo, Brad, sa Bible, Brad, ang core jud diha jud about sa kanang paghinulsol ba. Kanang mga tao nga nagkuberto sa Adventist, gikan na sila sa daotang binuhatan, Brad, bisyo. Pero kana sila gidawat nila ang kamatuoran kay nakaibalo sila pinagi sa Biblia sa mga wali ba. Pero ibang Giyon sa nila pag kuan, Brad, nga gikan sila sa bisyo, tugaan di sila ninyo. Na ako gikan jud ko diha sa una palainom ko karon di na. Ana. Di man ang punto lang, Brad, personal mo na, Brad. Pero makuha na sa kuan experience pa na hinanay lang kinabuhi sa una. Sa man ninyo may balan nga palahubog na tawanag di jud mo tugana. Sila mismo nagkuhan silang kagulingon nga mo dining Bible din, istorya inani di ay. Kaya wala man sila kabalo sa kamaturan. O dayon itugan sila sa inyo nga sa una gid ay palahubog jud ko. Ana then kay posible hapon kayo og di na mutugan. Kay bawa di kang palahubog kawata na. Dili sila man mismo nagkuhan sa ilang kagulingon nga mo na nahitabo silang so wala pa ni daw sila sa baptism. Asa man sila ni tugan-ana nga mo ni nahitabo sa ilang gituganan. Dili lang mo, Brado. Ang kanang mga tao nga na convert pag Adventist sa tinuod lagi. Kinsa gituganan nila nga ingunana sila sa una dautan sila. Kinsa may ilang gituganan na. Silang testimony silang kagulingon. Bisan ako, maka-testimony ko sa kagulingon. Testimony, asa man sila ng testimony sa inyong atubangan? Kana siya, dili na sa ang isgutan kay personal. Ato lang klarohon ba kay? Supak-supak mo aning kumpisal sa pare, kay nganong mutugan tagsalas pare, nga dili man na angay tuganan niya karon sige mo pang panugan na ng sauna, ana sa mga tubangan na mata, sauna, kawatan ko, sauna, tulisan ko, palahubog ko. Tuan yun ka nang umpisalan ni mong pastor by nana. Diha ka na sayo si mga una-una, Brad. Wala may nang umpisal, Brad. Ikaw someday mo anak. Kana mo tugan ka. Kana mo anak kog sa una. Palahubog ko. Tama, ngumpisal ka. Ano? Sa mga natin kumpisal. Hintugan kasi mong mga sa. Di ba mo na kumpisal? Usbo na ko, Brad. Mga testimony na, Brad. May tungod sa mga experience ng agi. Dili na bot nga nangumpisal mi sa pastor, nangumpisal mi kinsa tawhana kay wala dili na kiniyas namo nga mangumpisal nga kaya mo man i-direct sa Ginoo kung aduna mo yung mga kulangon. Na pag direct niyo sa Ginoo, giunsa pon mo sa Ginoo? Ang Ginoo, Brad, anda mo dawat. Kanunay, Brad, sa tuwa. Wala tayo problema, anda man na mo dawat. Sure, di kung andam na mo dawat. Pero ang pangutanan giunsa ninyo pagkumpisal sa Ginoo na? Sige daw. Nagampo, Brad. Ampo. Sige, sampuli ko no ko. Sige daw, sampuli ko. Sampulan pa rin na magampo ni Brad. Ana na siya, be. Sige, karon. Kaya waman di, para na mo. Mangumpisal like pare. Pader. Bendisyon ko, Pader, kaya ako nakasala. Nga na pare, sige, sugid ang imong mga sala. Okay, nakasala ko, Pader. Last na kong pangumpisal. Atong mga niaging buwan.
Karon Father, nang umpisal ko balik nimo kay nagilty ko. Age, direct to the point sa may mong mga sala. Sugid ako akong mga sala Father. Nangawat ko, nanglibak ko Father. Kanang basta kaysa ana did ayaw na nag-istorya ang nganong nangawat ka kinsa gikawatan nimo nganong nadluhig kas pa si kuan manggod yam kung giingnan nga pangawat dito man ngawat na lang pug kuan na gahapon po dito may nang laag mi ayaw na lagi una direct to the point lang ka mo na mga pagis pagkumpisal kamo sige istorya ko no giyon sa pagpangumpisal ninyo. Ani brado, sa unang Pedro brad, 2:5 kamo usab gitukod nga usa ka Lagi-lagi ay balahan. direktahan na lang ko. Giyon sa pagpangumpisal Dili nimo. Dili paminaw sad. Sumala dire unang Pedro sa 2:5 kamo usab gitukod nga usa ka balahan nga pagkapari aron maghalad og mga halad nga espirituhanon. So meaning personal na siya brad, kita giisip ta mga pari brad sa Dios brad. Wala ko mga kanang giingon nga- isip batag pare. Sampuli ko giunsa nimo pagpangumpisal sa Ginoo na. Personal man nimo dili, sige daw, sampuli ko. Sampulan ba ng prayer? Nga na Dili man sampulan na prayer personal bro, ba? kumpisal ba? Wala ko mangutanag ampo. Sampuli ko Ang unsa kay- nimo pagkumpisal sa Ginoo, sige daw. Osbon ako brad, kami brad, among pagkuan brad, kanang ginatawag nga pangumpisal namo dito may direct sa Ginoo brad, dili may mo direct og kanang pari ninyo brad, pari brad. O sige, sampuli ko unsa na inyo pag direct. Sige. Kay kanang pari brad. Sampuli Sa na kanang ko, ayan ginatawag- na lang pare, tag, nahimo ba tang pare, og ampo ba ta? Sampuli ko giyon sa nimo na pagpangumpisal sa Ginoo. Gipusan nga gisugi lang ko ano na yung mga Sige daw, pagpasalamat sampol, lang, sige, sampol nga, nangumpisal ka, sige, sampol. Ano mo sampol man ko ni mga Natural, kay prayer, para makabalo personal me, wala ko moingon na, wala ko moingon nga mao jud ang sala imong isuwid karon. Sampol ra ba? Isampol, sige, nakasa ka, nangawat ka og manok sa imong silingan. Dayon pagka humanog pangawat og manok, gusto nimo katong manok Bisaya imong tunuan. Tangan nimo kapayas, nangawat pa jud kag pulak lobe. Sige. Karon kay sa mo to, sao nimo na pagkumpisal sa Ginoo? Osbon ako brad, personal na brad, Ay dili dili, na bro, siya. example ba? Tagay kong sample unsaon. Ngano mo sampol man ko nga, Natural, pangalitan o ako, makonverter ko sa... sige, makonverter ko sa imuhang pagtuong sa badistay, butanta lang. Karon kay nakasama jud ko. Saon ako na pagpangumpisal, di mangutan na jud ko sa inyo ha, kay kamo inyo ha nagibuhat. Sige bro, saon din imong umpisal ta direct to God. Sige daw, be, sa puli ko. Osbon ako brad, ang kanang paitungo na brad, personal na brad. Dili na siya. Wala ta mo yung personal na siya. Tug-ani ko unsay proseso, ana, unsa, ona, sige daw, go. Maglisod bagag tugan nga gibuhat man kana nimo. Sige tugani ko nako. Giun sa nimo pagpamaagi na. Sige daw. Kaya ako, oy, mo ka. Brad, giun sa nimo pagpamaagi nang umpisal kas pare. O tuganan ta ka. Pero dili nimo akong salaha. Ako lang example lang di ba? Okay, modol ko pare kung bakante ang pare. Or kung naay nagkanda kog confession. Sige, dool ka dito, magpila mo. Imo nang turno, maingon na ka dito, lingkod kas pare. Modol lang pare. Maingon ka bendisyon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, manguros mo dungan sa pare. Mingon din kag bendisyon ko Father, kaya ko nakasala. Mingon na pare. Sige, sugid ang imong mga sala. Kana kung wa kay ingon nga bendisyon ko Father, kaya ko nakasala sukad sa akong pangumpisa last year, last month, last week, nakasala na pud ko Father. Mingon na pare. Sige. Kanang bro, pwede makasoda bro. Cellphone na mo gani gamit ni Brad Kuan bro. Dire, hinay akong dita ugma na lang bro ha. Okay, para makita ta sa live. Alright, so isugid ang imong mga sala. Mingon ka sa pare nga kintay ako ha, mingon ko sa pare nga Father, nakasadyo ko Father kay nang libak man ko ni Brad Rockcham akong amigo. Ya sa man dito. Di kaduha pod Father, ngawat kog manok dito silingan. Ya akong gitunuan. Nangawat pa jud ko gawas ana Father, pulak lo ben, nangawat ko dito kay gituno na ko sa manok, tangan akong kapayas. So nya gawas ana pa jud Father, magkuan pa jud ko Father kanang daghan kog mga sala Father like ana tuga ka ana. Then last maingon na pare nga wala na ba kay sala nga imong nalimtan. Huna-huna agyog maayo basin na kay nalimtan. So diha
Pangayo ka guidance sa Holy Spirit or sa imong guardian angel nga unta hinumduman pa tong mga sala nimo nga gitabunan sa yawa kay bugoy ning yawa. Mangumpisa kag pulo ka buksala nimo, duha ra iyang itugan dito, duha ra imong masugid dito sa kuan sa pare. Dili tanan. So mo na pag tugan na nimo, wala na jud father mo nagitong sala father nga akong nahinumduman og namang galing nalimtan tungod sa kong pagkatawhanon iagi na lang na og ikaw na lang ang bahala aning tanan. Itugyan ako sa imuha itugyan ako sa Ginoo pinagi sa imuha. So mingon ng pare, muhatag man ang advice ang pare. Tagaan magag-advise na nangawat kag manok. So kaning pagpangawat nimo og manok, ayaw pangumpisa lang nga nangawat kag manok maura na okay na. Istorya jud na nimo didto, elaborate na nimo kapila nimo na gibuhat ang pagpangawat nimo og manok kay dili baya enough nga nitug-an kang nangawat kag manok solve na ang tanan. Basta good confession, itug-an kapila na nimo gibuhat. For example, masturbation. Father, nag-masturbation ko, galuklo jud ko father. Nya nagtan-aw jud ko skandal. Itug-an pagid na nimo kapila na nimo gibuhat. Sa isa ka adlaw, katulo ba, kaduha, kaupat, kalima, sa isa ka semana, kapila ka nagbuhat, sa isa ka bulan, kapila nimo na gibuhat. Tug-an nimo na, that is good confession. Di kay, may nga nakasa ko father, kay galuklo jud ko father. Onya wa nimo gitug ang kapila kag galolo. So, ano. Okay na to, mingon na pare sige. Kanang mga butanga kinahanglan imo ng likaya no. Kung magsamok na sige kagkuan. Namon tay mga pamaagi nga mawala na. Tagan kag mga pamaagi pare unsaon nga malikay ka na sala, unsaon nga makalimot ka na. Dimo tay imong sundon. So pagaman nga na pare sige. So alang sa penitensya maghalad ka og 5 ka amana mo, 3 ka magimaya ka Maria, ipahinungod sa tanan nga labi na ka ng mga na-struggle karon sa imuhang mga gibuhat sad no. Parehan nimo og mga salang nahimo. Pinagi sa gahom sa simbahan ako nagapasaylo kanimo sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo lakaw nga malinaw. Nya mingon dayong pare nga sa ngalan ni Pulano gipasaylo na kanako. Wala oy. Yan ang proseso sa pagpangumpisal. Sige, ikaw. Sige, sa puli ko kung saan ano pagpangumpisal direct to God, bro. Usbo na ko, Brad. Dire sa unang buwan, Brad. Brad, usbo na ko, Brad. Sa unang buwan, 1-9, Brad. Isugid na to atong sa mga sala. Wala tayo problema na. Aron sa pagpasaylo. Wala tayo problema na. Katong una na kong versikulo, Brad, kita mag-iila sa Dios mga pare. Wala lagi ko nanguta nag-iila batag pare. Sampuli na ko karon saon yung pagpangumpisal direct to God. Usbo na ko, Brad, sumala dire, Brad, unang huwan sa unang lagi, wala tayo problema na. Isugid sa Dios. Sige daw, sampuli ko saan yung pagsugid sa Dios. Aron sa pagpasaylo. Lagi. Sampuli ko saan yung pagsugid sa Dios. Sige, go. Usbo na ko, Brad, kanang personal na siya, Brad, di nga sa wala ko lagi inani ba kay bao ko bro kay bao ko nga personal lang imo mga sala di nimo pwede panabi pero pag sampol na ba sampol ako moingon nga mao jud na sala nimo prato ka kung gibuhat karon ba sampol man to dili to akong sala tong nangawat kog manok nang libak ko ni kuan wala dili to example lang to siya unsay mga pamagi be sampole ko no ko be pagsampol lang gud dagon saon nimo panilitan karon unsa mang mga sala imong example nang rape ba ka kag babaye nagsabo ba ka didto kapila ka bisis ano ba o sampol ra ako maingon binuhatan jud na nimo ha sige sampole ko no kung saon be usbo na ko, Brad, personal na siya, Brad, ganang magpapagod, Brad, madlok mo inong ka mo tuga ko saon pag umpisal Ano madlok bang ko nga sa akong kagulingon nga subang sila dito sa akong ginabasa nga personal ay butanta lang sige nisog ako na lang hindi man jud ka makatugan ang ako man kung purpose ni makatugan ka sige pagtugan nimo sa Ginoo sa imong mga sala Lord nakasaha jud ko Lord niya nangawat ko Lord sa isa ka semana kaupat jud ko mangawat nya dili ra ba jud basta-basta na akong gikawat Lord bangko gilungkab nako among silingan gikuha nako iyang alahas ang ilaha pa jud ditong pika silingan namo paldo na kay to ilahang pisonet ilang piso wifi gilungkab jud nako Lord mao nang daghan jud kay kog sinsilyo karon ana bang pagpangumpisal okay Brad mangutana ko na nimo no sir kadalan sir ay sa kadalan sir kato kong gibuhat ba kato kong gikuan karon natong pagi dili Ospon na ko, Brad. Dili ko mo-engage na imong kang gihup. No, sir. Ako lang gi-sample ba? Kaya di ka, di magkamuhatag. Inato ba ang direct confession? Mo ba to? Ospon na ko, Brad. Ang pang-umpisal para ka na kanang prayer, Brad. Dili man na sir, ayaw ng prayer. Lahi man ng prayer, lahi ng kumpisal.
Kaya ang prayer nagampo kas Ginoo ana, Lord pasay kanang kuan ko Lord, ngay ko kusog, tagay ko grasya, nga malayo ko ning sala Lord, kay nakasa jud ko Lord. Kanang pangumpisal nitugan kasi mo mga salas Ginoo ba? Kumpisal ni kumpisal ka mo na layo po ng ampo. Yes, Brad. Oh, be, sige, kato akong gibuhat nga mingon ko nga, Lord, nakasala ko nimo Lord. Ang akong sala Lord, nangawat ko. Akong kawat Lord, silingan namo nga si Brad Roxam Lord. Kawatan akong alahas Lord, balik tungag nga dosina. Di mora gito Lord, mora mo to kunahunahunaan Lord. Ay napaday Lord. Gilibak din ako si Kwan Lord, si kani akong caller karon si Mervin Suico Lord. Sa mo gito Lord. O mora gito kung nahunahunaan Lord. Ana, okay na to. Unsay next step ana? Uspo na ko, Brad. Sa Old Testament, Ay sir, ayon na Mora pasikot-sikot sa Old Testament, nakapokus ta sa unang Juan 1:9, direct to God. dili ba? Pasabton Karon na kay ako ba? naman tong example. Mo to kong example Dili ba? no. Unsa may next step Dili ato? ba? Dili ba? Pasabton ta ka sa akong side. Ngano nga, dili ko mga umpisal. Akong kumpisal, prayer, direct na ko sa Ginoo. Pasabton ta ka kay, lisod po kumukuhan ka sa, duwa ka kasabot sa akong side. Ampo man ang imong gimin. Gampo ka ba, Lord? Pasalo ko sa akong mga sala, Lord. Ana, mo man na imong gimin, di ba? So dili na kumpisal. Nangayo ra ka ana og pag-ampos Ginoo nga pasayloon ang imong sala. Kadtong kumpisal itugan jud na nimo ang imong mga sala. O karon itugan ako si for example, ako ang Sabadista nitugan ko, gisunod ako ng unang Juan 1:9 nga direct to God. Lord, nakasala ko Lord. Gilibak na ko ni Danilo Paulo Lord, gikawatan pag ako sa kwarta milyon-milyon. Ang akong pangutana, pag human ako gingon na, okay na to? Unsa next step adto? Stoy. Sige na, Brad. Murag, hindi mo ka sa akong side. Unsahan pagkabalon naman eh? Tagailig proseso ba? Kung usahan ng direct to God, Ang gikom ko dire gud sa unang Juan 1:9, kung isugid na to atong mga sala, siya matinumanon lagi. matarong aron. Gisugid na nako. O sige ha, ako nang buhaton. Akong buhaton, ako isip Seventh Adventist. For example, ako sa Badista ko. Putang talang ha. Ako nang buhaton. Ingon man ang Biblia, kinaugalingong sabot. Ingon man ang Biblia, isugid ang atong mga sala sa Ginoo. Sige, isugid nako. Lord, nangawat ko Lord. Gikawatan ako tong balay ni Mervin Suico Lord. Dili ba? Ano na lang, Brad? Mo may giingos Biblia. Dili ba? Ano madali ta, Brad? Pangitahin na kog verse, Brad, nga ang atong sala isugid sa pare sa New Testament. Ako niya na lang sa pare. Ay, ano ba? Dili, madali ta. Wala, bro. Ang ako manggod. Pangitahin kog verse. Madali ta karon. Pangitahin kog verse. Malangay gitaan eh, kaya ano? Dili ba? Pangitahin kog verse. Ang sala sa tao, katong sala nga tao, wala sila koneksyon. Nga madto si sa pare. Nga iyang isugid ang sala, iyang kumbisal. Dayon ang pare dayon. O, tagaan ka. Ipasalo na ka sa Dios. Pangitahin Tagaan ka. Dili man letra por letra ang basihan sa Biblia. Wala gina mo react dayon wa pa kumahuman. Di mora man ni topic ni Brother Roxam ganinang buntag kining kumpisal. Oya, naminaw ko ganinang udto siguro to. Udto. Minaw ko niya. Alito kos gotalak kay nang laagwan mi didto nya while galingkod-lingkod ko sa payag minaw ko. Sino ay lagi. Ani ha, tagan-tagan akong sample. Kanang ang pagsugid nato sa atong mga sala sa pare, biblically speaking na, sa Old Testament, ingon ang Biblia, Ecclesiastes 5:6, ayaw itugot, nga imo mga pulong makaangin kanimo sa pagpagkasala. Busa, isugid kini sa pare sa Dios. Dili mo tuyong. Sa pagsapaw! Sa pagsapaw ba? Excuse Ang kanang Old Testament, nagisgot ako si mo anak kanina, naingon ko nga naipagsugid sa sala diha. Pero kana nga mga pare, wala na nag-exist kasi sige, lagi. Sa Old Testament pa lang to akong gigamit ha. Magkisi-kisi mangga pahumana sa ako.
Dili wala mo kaninawa Lagi. Paumanasa ko. Relax lang. Angayng buhaton, huna atong kalmahon. Kalma lang. Alright, pag abot sa New Testament, ang atong Ginoong Hesukristo, pare siya. Iba, kabalom, tana. Hebrehanon 3:1. Nga 3:1 o 3:1? 3:1. Nga si Kristo apostol o pangulong pare. Kay pangulong pare man siya, kinsa may ang gipanguluhan og wa sa sumusunod. Pare ra gud na example nga general sa sundalo. Kinsa man ang iyahang mga sumusunod? General ba? Dili. Ordinaryong tao ba? Dili. Sundalo pero ubos lagranggo niya. Sundalo Japon pero ubos lagranggo niya. Samar sada. Kinsa may mga sumusunod ni Kristo? Iyang mga apostol. So katong mga apostol makonsiderar jud tong pare to sila. Pare jud to kay ang pangulong pare si Kristo man siyang nangulo ana. Karon unsa may ang giingon? San Juan 20:23. Kung kinsang sala ang inyong pasayloon, kini gipasaylo didto sa langit. Nya kung kinsang sala dili sa dinyo pasayloon, kini dili usab pasayloon didto sa langit. Karon unsaon pagpasaylo ato mga salaas mga tao sa mga apostol kung di sila musugid? Kabalo ba din mga apostol nga naglulo kadto CR, mayo dali na ditong wa man. Kay balo ditong apostol ni Kristo nga upahanay mo si musilingan dito di ka musugid. May magasige naglili di mo dito kasunod-sunod tuwara ga upa-upa gid atong punuag saging atong kasagbutan atong kahagunoyan kamaisan. Wow oy. So para makaibalo sila nga nakasaka, ikaw mismo nakasala musugid ka didto sa mga pare nga mao tong mga apostol nga unang gibilinan ana, unang gisugo ana. So sa may buhaton sa mga pare kung musugid ka, muhilom na itong mga apostol sa una. Natural mingon gitog. Alright, gipasaylo na ka sa Ginoo sa imong mga sala. Pinaagi sa otoridad sa simbahan nga gihatag sa Ginoo kanamo. So unsa may bation nimo kung makadungog kag inungon anang response ka pare, mag-uol ka? Simpre mo na jud kag naibtag tunok. Oh, yes kini. Kana ba for example nakasala ka nako. Dayon miingon ka sa imuhang amigo ba? Nga, Brad, nakasala man ko ni Gapo, Brad. Suod bitaw mong Gapo nya ikaw bitaw gibilinan ni Gapo tanan aning balaya. So, Brad kanang ikaw nalibala atong Gapo, Brad. Nya ingnon ka nga, sige, ako'y bahala nimo. Gipasaylo na ng Gapo imong mga sa. Gipasaylo na ng Gapo imong mga sa. Lakaw ayaw na pagpagkasala otro ha din katong pare mutugan to nako, Brad. Nakasa si kuan mo, Brad, muni mo na. Sige sa sunod ha. Hinaot na magkuan siya. Di ba unsa may bation nimo? Mura kag maibtag tunok. Salamat kayo gipasaylo ra jud ko. Di na jud ko magotro. Ay ba ana? Amo na prosesos kanang naasa San Juan 20:23. Imaingon day mga apostol ni Kristo adto nga kanang maghilom ra. Na jud to ingon sa mga tao inig humagsugid. Sige ha. Gipasaylo na ka sa Ginoo. Wala maingon ang mga apostol. Sige ha, gipasaylo na ka nako ha. Dili, gipasaylo na ka sa Ginoo. Ana na siya. Ang proseso karon sa unang Juan 1:9 miingon man ang Biblia katong sakyan ng imong panghuna-huna. Kay kana lagi kunoy gamiton kay direct to God, na moagig pare. Sige. Isugid ang atong mga sala ngadto sa Dios directly to God kay ang Dios muhatag sa iyang mga saad, mupasaylo gyud mutuman siya masad. Karon ang pangutana, nakasala ko nimo, maingon ko sa Ginoo karon, Lord, nakasala kong Mervin Suico, Lord. Nangawat ko siyang balay, Lord. Iyang katunga sa kabtangan niya, kurot akong baligya tanan. Okay, maura to akong sala, Lord. Na unsa may next step ana? Unsa may ingos Ginoo ana? Sige daw. Maibtan kag tunok ana nga nakatugan ka sa Ginoo? Naay tingog-dingog. Stoy, Suico, gipasaylo na kanako. Mo bitaw maglisod kag tugan ako karon unsay proseso sa paagyan ng direct to God. Di man ka matugan. Abot naman katong kita pare, ampo, Old Testament kalayo tinuod. Sige. Dili ang imong kuan katong gikuan ni katong mga apostol personal mo gutugod dili ito kanang kuan kanang nakakuan sila ba kana nakasala sila ha sumala dito kay gipasakitan man na sila ginalutos karon og gipasakitan og gilutos ane lang tubaga akong kuan mangutana ko nimo bro dapay lain bro si San Pablo
Di ba ang mga tao nanugid ni San Pablo nga nagbuhat mig sa lamangka, nakasala mi. Buhat mig mga sa labangka di ba nangumpisal sa San Pablo. Nya mingon gyapon kag kato nakasa man tong Pablo brad. Sila nakasala gid sila sa Ginoo. Asam sila ni direct sa Ginoo. Lord, nagsalamang kami Lord. Kay bawal mi sa Lord kay bawal sa imo nang salamang ka. Hingduol sila sa San Pablo nitugan. Nagbuhat ng salamangka. Lahat mo ito. Lahat mo ito siya na process. Mo na kumpisal. Lahat ito siya na process man. Kaya naman ito sila sa personal. Siyempre, tinuganay sila about sa kuan. Pero may tungod na ng kuan, kanang ginabuhat sa pari, na kanang mangumpisal ka, nga, wingon na yung nga, ipasaylo ka na sa Dios. So, kana manggod nga kanang kuan god, kana nga sa Old Testament mo na siya nga dili man na bro kanang buhat 19-18 bro nga nangumpisal sila specific gid nga pagpasalamang ka nila kana bang gibuhat nila di na personal ha dili bro nasa buhat 19-18 dili na personal ha ano bro mangutana so, nani ba bro sige nani ba ya ako sa badista ko sa sige pangutana wa pa man ka natubag kung pangutana kung kitahay ako ang sabadista pagkahuman sa akong ayun ko Ginoo Lord nakasala ko ni Brad Rockcham Lord kaya ang ihang anak akong gikulata dito then pagkahuman Lord yung balay ako pa yung gisunog then gikawatan ako sa mga lahas o karon ang akong pangutana nimo bro nitugay man jud ko sa Ginoo anak karon dayon gipasaylo nako apa Brad ano yung Brad mangutana ko nimo duhag tubag ni nani ba? Niyago na ko ha. Kung sala, ibutanta lang ha. Kaya naman ka sa Biblia, unang Juan, 1:9. Kung isugid na to ang atong mga sala ngadto sa Dios, ang Dios mohatag ka na tong kapasayloan o saad. Iyang gikon. Alright. So, isugid na ko, direct to God. Okay, direct to God na ko. Ang akong gibuhat, sud ko sa kong kwarto para walay disturbo. Nanirado ko, sirado tanan, patay yung suga, di lang nako pasigaon, og namang galing, hinayra ka ng pulawan, sige, luhod ko, or di baka magluhod, maglingkod ra baka, or di maglingkod, magtindog, doko ang ulo, ipiyong ang mata, ibutang ang kamot sa dughan, maingon ko, Lord, nangawat kong Rockcham Lauranilla, Lord, ang akong gikawat, yung mga kwarta, gisunod ako yung balay, pagkahuman, gikulatan ako yung anak, Lord, o gisipa-sipa. Dayon, humana kong tugan. Unsa may buhaton na next step? Mulakaw ko? Mayon ra kog amin. Mana? Sa may next step ana? Gusto na ko Brad. Enough na ko to imong kuan may explanation Brad. Nya ang mga laminaw na lay mo declare Brad. Mangutana lang bro, lagi ba? Kani ba? Humana na kong tugan sa Ginoo. Naglingkod ko sa paminaw sa humana na kong tugan. Unsa may next step ato bro? Unsa may next step ato? Usbo na ko nimo Brad. Enough na Brad. Nanamay nakadungog Brad. Nakakuan po sa akong side Brad. Nakapaminaw na po sa mong side. Mangutana na lang ko nimo Brad. May tungod sa pare Brad. Ay, di sa tubaga sa akong akong pangutana sa. Sige mo kay pangutana niya ako gatubag-tubag na ko gamit pa kog sitas unsay pamagis pangumpisal. Sige tubaga sa to. Unsay next step nga mahitabo ato? Humana ko hanik tindog ko dito sulod sa akong kwarto, gisirad-an ako tanan para walay disturbo. Piyong akong mata, gatindog kong gadoko akong ulo. Concentration bago ako nakitang larawan sa Ginoo kay lagi sopa kay sa badista god sige baingon ko Lord nangawat ko ni Brad Danielo Paulo og ni Rockcham Laurelia Lord ang akong gikawat sa ilaha Lord kwarta ay kaduha nang hack pa jud ko sa ilang mga GCash account ug sa ilang mga bank account so maura gitong sala akong nabuhat Lord amen ana kay mura nagampo kana kay ngaliyag kas Ginoo maura gito Lord amen. Then unsa may next step ana bro? Wala na ko magawas sa kwarto? Unsa next step ana? Dili ba? Uspo na mo Brad. Kada imong side Brad, enough na Brad. Alang sa nakadungog Brad. Sa akong side Brad ako nagipagawas Brad. Bro, tubagal klaruha ko ba? Unsa next step ato? Human ako nitugan sa sala, nisugid nako. Unsa next step ato? Uspo na ko Brad. Enough na sa naminaw Brad. Nakakuha lang kasi mo side. Enough na batos mga naminaw. Unsay next step ato? Unsa man mo undang nako gampo, mubuka ko mata then human magpasiga ko suga mo gawas or napa koy mga ritual buhaton. Unsa may next step ato? Brad, iya man tag pag kuan about sa prayer Brad. Lagi prayer ba? Nagpray na ko ana. Sige, nagpray na ko. Lord, nakasala ko Lord.
Sa Kung na next step? imong style kay sigun sa na to kanang kuan pagpahayaw ug maayo, ya mao jud na imong kuan pod. Di jud na to na mapugos pod. Sa akong side, ako nagipagawa sa Bro, akong side. Kung mo din sa krusada no, mo din di mo musugot pangutanon panahon na yung krusada na mumutana kay ug ingon ani nga pangutana ba budget mo sa yung mga membro. Kaya sa tinuoray lang unay mga nananaw dia mga gitawag niyo Bible student. Maglibog mo to unsa kay next step ato man to baga ko sa next step dito no kay na gitudloan magkatani karon kay mao na gini atong baruganan ani kay magpabunyag bang gitahuman aning krusada haron sige nabunyagan na niya proseso man nga once gani mangumpisal ta direct to God na lang nya wa pag gid mo tudloyan ako say proseso ana di ba na galihan ay mangutana pagali nako din sa kuha bro unsaon pag pangumpisal bro kay mangumpisal ko sunod Domingo mato ko parokya mutugaan jud ko unsaon mo ni pamaagi sister brother una nimong buhaton ana nay mga kuan kung mahimo kung nagmasturbation ka itug-an og kapila kung nangawat ka itug-ag kapila ka nangawat kapila nimo nagibuhat ana na siya or unsay mga steps. Ikaw bro, kato kay direct to God man to kung giingon. Unsa may next step adto? Man, usbon ako Brad, kung mga umpisa na ka gusto ka mga pare, imuhay po na Brad. Pero kung kami mga Adventist, dili may mga pare, kung dili butang mga na lang. Alagay wala dili na lang ko ni gamito ni pare mao kang Kristo Brad. Bro, dili na lang ko ni gamito ning pare bro. Akong sakyan ning panghuna-huna nimo. Ay assume na lang nako nga ako sa badista ko. Sige, kay naamay gitudlo sa Biblia nya wala man ko nimo walihi unsaon ning pagpangumpisal direkto God basta niingon raman ka naa sa Biblia. Kay halimbawa ha, usa kos mga Bible student nimo. Ikaw ang lecturer, ga-lecture ka ningon ka nga dili na ta mo agig pare mangumpisal kay nas Biblia direkto God na gid ta unang Juan 1:9. Ibasahan ko nimo og sitas karon kay wa man na nimo gitudlo dito kung unsay proseso unsaon. So ako, nagiday sa Biblia direkto God. Nakasama man ko. So ang akong buhaton para walay disturbo, para walay makadungog, musod ko sa kwarto, manirado ko, sirad ang tanan, paong suga, tindog lang ko, di lang ko magluhod kay basig masawayan niya taanis Katoliko nga galuhod na pud ta to bangas bongbong. Awari lang ta, tindog lang ta, doko ulo, butang kamot sa dughan. Mura ba gabayang magiliw ba? Pero duha ka kamot imong ibutang. Din maingon dayon ko dito Lord. Nakasa jud ko nimo Lord. Ang akong sala Lord mao ni. Nangawat ko Lord. Ang akong gikawatan si Brad Rockcham Lord. Nya pagkahuman ako kawat sud magyang anak Lord. Gikulatan ako dito Lord para way mutugan. Perting bunugas yang anak. Amen. Mao ra gitoy sala na akong nabuhat Lord. Amen. Okay, mo na to tugan ako. Unsay next step ana? Magawas ako sa akong kwarto? Kana siya Brad, usbon na mo Brad, personal lang ko na siya Brad. Kato imong gibuhaton Brad, kung kana imong senaryo nga hitabo nga nangayo ka pasaylo sa Ginoo, nangupisal ka sa Ginoo, kana siya kamo na duha mag-igwa sa Ginoo ug sa ikaw. Dili na siya kanang about nang i-explain mo sa Di ba? O, panalitan. Ito ka na kos Ginoo. Okay, sa imong kabayan. Sa butan ta lang bro ha. Relasyon magunagod ka na. Lagi. Sa imong kabayan. Ingon na imong gibuhat dito. Ang pangutana. Giunsa man nimo pagkasayon. Gipasaylo na kas Ginoo. Giingnan ba kas Ginoo dito sulod sa imong kwarto? Oo, gipasaylo na kanako ha. Ayaw na tugos ba ha. Sa sunod ay na pangawat. Ginan ka na wa. Dili na mo kuan Brad kun dili mismo ang kuan ang gikuan sa Ginoo Brad nga isugid ang atong sala lagi isugid lagi na to o na gibuhat na nimo gisugid na nimo kana moingon nga ang imong pagpangayog pasaylo gidawat pa sa Ginoo depende na si mo kung unsa ka kamatinud-anon nga nangayog pasaylo mo na gipangita sa Ginoo nga matinud-anon nga matinud-anon jud kang nangumpisal kinasingkasing ana matinud-an ka nangumpisal kinasingkasing gahilak pa jud ka didto bako jud kang hilak ang pangutana giunsa nimo pagkasayod nga gipasaylo na kas Ginoo. Meaning Brad, ang pasabot lang meaning to say Brad, kung imo nga kuan Brad kanang motug-ang kag tinuod Brad, imong ginulsulan imong sala Brad. Wala problema nito kana kag tinuod. Lagi. Kanang pangutana, imong kanay bitaw pangutana Brad, murag kuan na kayo kanang murag dili na kayo angay unta kanon ba pero
Question ka, mangutana ka nga. Ang ako lang ba gisiguro nako ba giunsa Dili na ba? to pag siguro nga gipasaylo na tas Ginoo. Tanong ko yung pangutana, God, murag, kuhan na kayo, dili na siya ka ng kuhan ba? Ang kanang Lisod, kung pag-umpisa, magtubag niya kanang akong pagpangayog amigo. pa sa ilo, personal na siya. Lagi wa ko unsa mga personal kung- ba? Kung matinudoon ka nagampo na ngayon kag pasaylo, meaning to say, ang imong pagampo kidawat na sa Ginoo kay matinudanon man ka. Lagi Pero lagi imong lagi. Oh, sige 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 assume. Imo yung ikuan nga Lagi, lagi, tubagon sa lagi, Ginoo, lagi, mangita ka, lagi, lagi, oo. mangita ka tingog Oo, lagi, na lagi. ang gikan sa langit nga mo na gipasaylo na tika. Well, dili man na tabo, never man na tabo. I-assume na nga gidawat. Ang pangutana. Sa pare naman na, sa inyo naman ang sa inyo naman ang pare na may I-assume na to tabo. ba? I-assume na to nga gidawat. Ang pangutana, giunsa na to pag sigurong gidawat yun na. Unsa may imuhang Kung gusto ka unsa man jud imong paunsa man jud ko nimo ma-convincer nga gidawat na. kung gusto kag makadungog og gidawat na Brad, dito kasi mong pare Brad, pagampo. Nagasalig minong ka sa kumpare, ikaw may akong ipangutana. Usbon ako Brad, Be, para ma-convince jud ko nimo be. Para ma-convince ko nimo karon. Unsaon ko nimo pagpatuo nga kanang salaan nga akong gikumpisal sa Ginoo, gidawat jud sa Ginoo. Sige. Usbon ako Brad, dagang kay mga Bible verses nga nagpamatuod kung maginulso lang tao, anda mo dawat ang Ginoo sa atong Lagi. kalapasan. Lagi watay problema na. Magpumunta niya, Wala gitay problema na, bro. Watay Pero problema na. pero kana imong gusto nga gusto ka makadungog og ingon nga gipasaylo ka dito ka magampo sa imong isugid mo sa imong kwan sa imong pare kay makadungog man imong pare ikaw na nga gipasaylo na lagi sa Dios. watay problema ana kanang ingon ng Biblia nga kung isugid si Ginoo pasayloon ta. Watay problema ana. Ang ako lang simpleng pangutana di magid nimo matubag. Unsaon ko nimo pagpatuo karon pag-convince nga kanang salaang nga imong gisugid sa Ginoo, sure na jud kang gipasaylo na sa Ginoo. Sige daw. Usbon ako Brad, gikan imo na mang gilitok. Wala ni agad siyag pare. Di ba? Gilitok na nimo mo kay nag-ingon ko nga depende na sa tao kung matinudoon siya nga Kay mangutana nagilulto na kayo Lagi pasaylo. bro, kay kung mangutana gug Pero ang tubag nga verse nga imong kwan ginabalik-balik kanimo pero Hindi. ikaw kung ganahan Kung mangutana magkampo manggug ka. sa pare kung gusto ka makadungog og mahitungod nga Yeah. makadungog ka gipasaylo na imong sala diha ka si mong pare. Adi, kung mangutana ka sa Katoliko, giunsa ninyo pag-assure Katolikong gipasaylo mo sa Ginoo, ang tubag ana mao ni. Pinagi sa iyang kaparian nga gisugo, pag ingon sa pare, gipasaylo ko na ang gipasaylo na wala mingon ng pare gipasaylo ko na kundi gipasaylo na ang imong mga sala sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Kanang paghatag og absolusyon sa imong mga salang nabuhat, si Kristo ang nihatag ang nag-absolusyon. Gipaagi niya sa pare kay mao may gisugo niya ang mga pare. So diha nimo ma-assure ay salamat. Napasaylo ra jud Gos Ginoo. Pero kung moingon ng pare, for example, lagi ipon-ipon ka, nakaykabit, gibaw kang minyo ka, kasado pa dyan mo. Father, nakasa ko father. Sa may mong masa, nangabit ko father. Nangabit ka, kapila nako nagibuhat father, kadaghan jud father, 5 ka kabit nako karon father. Parehaton na nangumpisa li father, Crescenciano Ubod, Ningos Crescenciano Ubod father. Unsa man biyaan nimo imong kabit karon tagaan kag absolution o dili? Ingon siya, gaduha-duham siya tubag. Pagdali, kanapay mangumpisa lo, galumbay. Ingon nagtao, sunod na ng absolution, father. So, pag maingon ka nga biyaan ako, father. Muhatag siya absolution ng pare. Kanang absolution, dili na sa pare nga kinaugalingon. Di ka nas Ginoo. Mauna nga inighatag sa pare nga absolution, igawas nimo, sure jud kang gipasaylo nagas Ginoo. Mo bitaw nang ubang lami ang umpisal. Kay nga naman, mura silag na ibtag kuno. Tanawa ra ko nang giingon sa 2 Corinto 5:18, si San Pablo nahimo siya nga ministro or pare sa uli sa mga tao nga nahimulag sa Dios tungod sa sala. Namasaylo siya sala. Unya karon na ikaw mangkakabalong sa proseso sa pagbangumpisal. I-charge sa Manyoos mga pares Katoliko kung napasaylo bag wala. Gaaga da jud kas mga pare ani, guay pare di ka kay balog na pasaylo na bagagwa. Okay Brad, mangutana ko nimo Brad. Sige daw.
mangutana ko nimo about sa pagkapari, Brad. Mhm. Ang kanang pagkapari sa Old Testament, connection man na sa inyong pagkapari, di ba? Wala niyo connection. Ang pagkapari hangtod na sa kahangturan, di na mawala mo na giingon sa Exodo. Okay. Ang gikuan niya Oy, nasa ang pagkapari, pari hangtod sa kahangturan, di yun na mawala. Ang katulang ng Okay. atong danan, mo lang gito yung mawala. For example, si Brad Rockcham, sa siya kapari. Ug mamatay na siya, dili buti pasabot nga diha ra tama ng pagkapari kay patay na si Brad Rockcham, dili. Naarang katong danan niyang pagkapari, lain na sa imupuli, ana. O, mao na nga hantod karon nagpadayon gihapon na. Pero lahi na nga laray sa una naman tay laray ni Aaron, laray sa mga Levita. Unya naay ang katapusan kay giwagtang naman ng excuse me. Giwagtang naman ng Levitical priest katong mga linya nga Aaron. Wala naman to. Ang gipuli si Melchizedek. Unsa may gidang Melchizedek? Panog bino. Nya inyong gida kay lahi man Biblia magsibot. Munang si Okay, Kristo. brad, Ay, oy. Apa ko mo man? Nakasabot ako. Ay, apa ko mo man? Ay, sa bahalag nakasabot ka. Apa ko mo man sa kong explanation? Bahalag. Ayaw sa niya na lang paluap. Kaya ga-explain ba ko, bahalag nakasabot ka. Ayaw sa humana sa kong explanation. Kaya dili ikaw gitagaan ako diri pagtagad lang. Ako mga viewers. Kaya di man ikaw, ang once ganin ako ikatawag diri bro, gi-entertain ka na ko, tungod di sa ako mga viewers para silang matinawan. O ikaw sad, hindi ka maminaw diya. Saan mo, manasikag pangutana, kaya di mo kaminaw. So pag-abot ni Kristo na ang pagkapari na si Kristo ang pangulong pari, nagpadayo na asam sa laray ni Melchizedek. That is why si Kristo kay pangulong pari, nagpadayon ba ang pagkapari tud karon? No, Japon. Kinsa may panguluhan ni Kristo o wala. Ya kinsa may mo atiman alang simbahan og mga pari nga gisugo dia sa pag-atiman mga obispo man buhat 2028. Yun gugway buhat nay pari. Natural sa inyo ay pare kay perti magimong piki sa may pare ganahan jote nyo ana. Sige. Bro, gabiin naman bro, alas 10 ugma na lang po tatawag bro. Sige na, unta ko ipaluapon ta. O sa Sige na. follow up nimo? Ang kana magong pangutan ka, Brad. Ikaw, Brad. Ang membro sa Roman Catholic, Brad. Gila ba ninyo nga ang pare, maura ang iyong pare? Say, ang mo pare mo dili oy. Kamo ba? Kayong kagaling mo, mga pare mo o ang inyo ng pare? Duha ka pare sa simbahan, na ordained priest o common priest. Pag mayingon ta ordained priest, ay mo lagi na magsapaw-sapaw, pastilan. Ay sagsapaw, mo na dita magkasinahabot duha. Ang common priest kami na mga membro. Gitawag gyapon mig mga pare. Pag mayingon tag common priest kami na. Pag mayingon tag ordained priest kato mga gipang ordinahan wa mi labot ana. Kadi man may ordained priest, man may ordinado. Kay ngano may common priest kay na diha sa nabunyagan ta nakambit kita sa pagkapari ni Kristo, pagkahari o pagkapropeta. Mo na mayingon ta nga pare mo pero dili may ordained. Common priest belong. So mo nang nami katungod magwali sa pulong sa Ginoo sulod sa musimbahan o sa gawas nga nagkinahanglan niini. Pero kabahin na ng mga sakramento, mubunyag, mukonsagrar sa panog bino, muhatag og hilog sa mga masakiton, mupabuhat og mga kumpisal, kasal, wala na may labot ana, kay di man may ordained. Ang bubuhat ana kato mga ordained priest. Mao nang nami mga ordinadong pare nga giordinahan sa mga obispo nga gisugo sa Santo Papa. Amo na siya bro. So wala naman tayo kung oras bro. Salamat sa imong panahon. Alas 10 on top na gyud sa gabion. Sige.